Ayan, mayong gabi sa tanan, maghilot ko sa ako ang suki. Sige pangalan nimo? Umalia. Ah, sa pangalan. Pila edad? Edad ko yan. Atong hiloton so pamatian eh. Yung palo yung drio yung sakit mo kaya? Pila ka edad ani? 4 years old. Tawag So, naman nag-ice cream. atong hiloton ni 4 years old. Bay, tawag No. naman nag-ice cream. Taga Digo City atong hiloton. atong tabangan. Sakit kayo diri o sa lingag-ngag. Sakit tulong. Yeah, dali. Ito lagi ka to. Ako na lang gipadayon, ana ra di ay style para makusog-kusog po siya. Ayan. Oh, tarawa, di hayag kayo. Mas di na pa sa ani sa hayag kayo. Pero kusog-kusog din na sa makuha. Inigaw ni Lolo Iri. Ang bebe. Uy na. Inigaw na Lolo Iri ko eh. Katawag kita. Ano kita pangalan eh? Si Sin Macarius. Sin? Sin Macarius. Sin? Ano mo na lagi ni girl? Ano? Shit. Wala kong ganun ng alam. Ang shit, di ba? Shit. Uy. Wala. Ah? Gusto mo exam? Dali. Sigod, singot ko sa likod do, trapuhi. Sa kanal. Mang! Ito. Ha? Siguro si kaya mo. Hindi tayo, bagay bukog. Hindi ba? Nungol na, uy. Bakit gasolina rumay? Bukog sa karon. Nako! Gila rin sila na rin. Chris. Ang lidit. Nandiyan sa may gas. Hindi pa ka sa sil. Nako! Grabe na. Marga po nang tambok. Grabe na ang kalibutan ron.